Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, gipasiradaan karon ang munisipyo sa lungsod sa Bindoy human na magpositibo sa COVID-19 nang usa sila makawani. Gimando ni Mayor Ike Amorganda nga white trabaho sa munisipyo karong adlaw alang sa ipahigyaw nga disinfection sa mga ugmulungtad kini hangtod sa adlaw nga Domingo. Sumapa di usa una makabalik sa trabaho ang mga close contact sa maong empleyada nga nagpositibo sa virus. Ipahigyaw usab ang contact tracing sang litway testing ang Negros Oriental Provincial Molecular Laboratory kung weekend. Posible nga di pa makagawas og resulta sa swab test karong Lunes. Tungod dinhi paubos una sa home quarantine ang tanang close contact sa maong empleyada. Sa pagkakaroon gi-lockdown na ang panimay sa maong empleyada nga mo'y nagsilbing isolation facility sa pamilya nga pulos mga asymptomatic. Ang lungsod sa Bindoy, adunay 3 ka mga active cases, 32 ka mga kaso sukad na nagsugod ang pandemya. 28 nini ang nangaayo na samtang usa ang nakalas.